Pag-ampo sa adlaw nga natawhan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Labing mahigugmaon ug magiluluy-on nga Amahan, salamat sa lain nga tuig nga imong gihatag kanako. Salamat sa gasa sa kinabuhi, sa akong pamilya ug sa tanang grasya nga akong nadawat, sukad pa kaniadto ug hangtod karon, bisan pa sa mga pagsulay nga nakapalig-on sa akong pagtuo. Sa akong adlaw nga natawhan, nangayo ko kanimo nga hatagan mo unta ako kanunay ug maayong panglawas, malinaw nga hunahuna ug kasing-kasing nga puno sa gugma ug sa pagpasaylo. Tabangan mo unta ako, Ginoo, nga mahisubay ako kanunay sa mataro nga dalan, ug hatagan mo unta og panalangin kadto usab nga mga tawo nga nagkinahanglan sa imong panabang, ilabi na sa mga kaigsuonan nato nga nagsaulog usab sa ilahang adlaw nga natawhan karong panahona or karong adlaw. Ibubo mo pud unta kanila, Lord, ang imuhang panalangin ug ang grasya nga ilang gikinahanglan. Tudloan mo unta ako, Ginoo, nga akong kasing-kasing kanunay nga mapaubsanon sa tanang mga butang, sa tanang matang sa mga pagsulay. Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong mga plano ug ang akong mga damgo. Ubanan mo unta ako sa akong pagpaningkamot, ilabi na alang sa kaayuhan sa akong pamilya, sa akong mga plano, Lord, nga nasayod ako nga imposible kini nga mahitabo, apan wala man kami mahimo, Lord, kun wala ikaw. Ako kini nga isalig nganha kanimo, uban sa imong gugma o sa imong grasya o sa akong kadasig o sa determinasyon diri sa akong kasing-kasing. Hinaot nga ang akong mga pangandoy ug ang mga plano, ako kini nga makabut, Lord. Kining tanan ako kining gipangayo ug gipasalamatan, pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo, o pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.